RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Gihatag ko nimo ang pili angay gihatag. Apan salamat na lang. Kayo man sa akong paghilak, ang kalipay nga hilabihan mao'y mipuli. Mao kining nahitabo sang kinabuhi nga di na ako mahimo. Mahikalimtan. Unsa? Ay, wala gidagaw, Nora. Si Mirna ang kuang nagustuhan ni JC. O, maningkamot yun ko na sila nga. Magkauyab sila. Wa siya mapaabot ni Mirna, uy. Kay palikera tong dako. Di na makuntindog usa lang kalalaki. Oh, nibaw na si JC na, uy. Pero, unsaon daman, si Mirna man yun ang iyang nagustuhan. Bayot. Na si Jessie B. Ako na lang ang panguyaban. Kay ako ang tinuod nga nahigugman niya. Sige na, Bayot. Unsa? Nagidong di si, ay. Pwedeng ko ulan ni Nora nga nasayod nga mamisita og manguyab ka ni Mirna. Og dili ka kuno ay magmalipayon. Uban ni Mirna, kay dili kuno kini matagbaw sa kalaki. Kinalang gigdakan iya. Ano ba? Ay, yara nang gidaot sa Mirna, oy. Gusto mo guna siya Bayot nga siya akong panguyaban. Mao na. Stoy, ako pa ikaw no, JC? Sino ra ang imong uyabon? Kay buutan na siya. Bata pa. Nya, klaro pa nga kayong virgin. Kanas Mirna, ay! Sabaw ka, oy. Agoy, ayaw na lang to. Klaro na kayo nga. Kung ano ay, kanas Mirna? Ay, bukang na kayo na siya. Ayaw ko na ano, ha? Bahala na, oy. Saon taman, si Mirna namin yun nga akong gigugma yun. Busa, bahala na. Og di na siya putli. Di na ako nagsapayan. Siya yun akong uyabon. Si Mirna yun Bayot. Ay pastilanin mo, Jessie. Daghan na kikog uyab, uy. Unyag sugton ta kabi, upat na mo tanan nga akong uyab. Kaya tulo na magkabuk akong uyab, Ron. Bahala na, eh. Bahala na, Mirna. Ipuno lang yung kudya sa imong uyab. Sige na, sugtan ako. Ay, tanaw ko ni mo, dako ka maglawas. Sige, tistingan ta kag sugot.
Bantay bitog dili ko matagpaw nimo ha. Basig lawas na say gadako nimo ha, unya ang tinaguan nimo gamay. Sige na, nagisugot ta ta. Uyab na ta, Jessie. Dagang salamat, Daimirna. Dagang salamat. Unsa? Gisugot ni Myrna si Jessie kapiit. Uday! Wala isulti ni Jessie na ako ganina. Gisugot na ko no siya ni Myrna. Kulain, di batasan na ng bayhana. Lagi, uy? Daghan na kayo siyang uyab. Unya iya pag yung gisugot si Jessie. Di man na maayong iya ha, uy. Ato na ko sa Myrna, be. Ato na ko siya sila. Uy, anong atuon man ni mo sila, ha? Ayaw, gina. Ay, imo sa sudyaan, nga. Iyang gisugot si Jessie. Ay, ayaw tayo, uy. Okay, katungon nila na pagsudya, uy. Lakaw na, uy. Ayaw, uy. Ayaw, iday. Uy, kay katungon ni Ana. Ha? Ayaw, ginagbuhata. Ayaw, gitaon, day Nora. Sabat di ayot, uy. Di lang ko gusto nga iyang binuangan si Jessie. Busa at tuon ako siya karon dayon. Uy nga nagutang masuko man ka. Ay, gisugot ako si Jessie. May mag-uyab mo nga dili man. Nahibaw manggod ko, nga wa kay gusto niya. Imura siyang binuangan. Kung itugyan ko man niya akong lawas, siya ang makapabor kay lalaki siya. Noon sa taong ka, uy. Ako pa ikaw, Nonora. Pangita og laing laki nga imong uyabon. Ayaw paghandom nga mauyab di mo si Jessie kay wa siya gusto ni mo bisan gamay. O bueno, dili ko dugayon ang among relasyon ni Jessie. Kay may tulubi ako kauyab. Ikaw ra nga ako siyang natilawan. Ug human ko makatilaw niya, ako siyang buhian. Na, tanawa? Di ba gisakitan ka lang sa mga po nga gipabati ni Myrna diya nimo, ha? Sakit no? Ako'y naluoy ni Jessie. Katon no? Nahibaw manggod ko nga way gusto niya si Myrna. Ay, sagdi lang, day. Sagdi lang. Maniid ta sa dagan nga mga pagkabitabo, day, no? Kung likayan na unya gani si Jessie ni Myrna, tagang gid siya. Bayot. Saan lagi kaya akong buhaton ba? Aron hingpit na ko nga maka-move on ni Jessie. Unsa man ba? Ay, gibagan ka na ni Myrna? Ha? Huwag ko. Human sa do ka si Mana na mo balag uyab. Iyaday ko gibuwagan. O kanaon na, ala, si Nora. Siya ang panguyabi, GC. Kay siya ang tinuod nga nagmahal ni mo. Panguyabi din si Nora. Sa doy, mamagig ko'y gusto anang Nura ko. Ikaw ba no, GC? Ikaw ba? Bugo ka gid, eh. Ha? Bugo jud ko. Ato kagay magigugman na itong Myrna nga. Ay, bulhang naman kay ta. Da. Bulang bitaw kayo eh. Iya dihang nag-6 me o kadaghan. O mo di ay. Pirat-pirat gaya po yung mata eh. Uy. Kay ba baya ka sa gidako nining ako ha? Pero kibuwag ka. Ay, pabilib tong pirat-pirat, oy. Ha? Bitaw, pabilib to. Pabilib to, Dave. Pabilib to. Katilaw kasi anong imo, no? Bastilan. Na, dako, unya taas pag yung kayo. Mao ginipirmi na itong maminsyon, no? Dako, taas. Pero, why gusto nimo si Myrna? Aron ka masayon. Tungod sa kadaghan na sa mga laki nga iyang naagian. O si Nora, siya ang uyabi. Kay klaro kay birhin pag yun si Nora. Do. Kalahos gyud. Sige siya na lang akong panguyaban. Bahala na lang niyo eh. Testingan ako siya og panguyab. Bahalag. Wa ko'y gusto niya. Panguyaban ako. Pabitaw ka ng Nora ang imong uyabon. Kay klaro pa nga buutan o dili hinglaki. Si Myrna magudang akong nagustuhan ba eh. Pero
Iya mo nung gibuwag ganoy. Saba niya watoy ayo tong bayhana. Kailangan sa kanang babae nga, dagan ng laki ang mijerjer, no? Bugo betaw ni mo utok, oy. Katong Nora ang panguyabi. Katong Nora, GC. Unsa to? Mamisita na ako yung gabi si Ay, Jessie. lagi, mamisita. Sa pagawa pag mayo dahi, karong gabi dahi. Unya, pagsulog og siksi, sinina dahi, aron ganahan siya nga magtanaw ni mo. Ano? Oh, sige bayot. Salamat kay ha. Kung tinuod man gani nga mamisita siya na ako rong gabi, sugton gyud na ako siya bayot. Sugton dayon ako si Jessie. Oh, Jessie, gisugot na ta ka. Kay mahal tasap ka, Jessie. Salamat ka day, pero ay lang kalain day ha. Apan ang tinuod ba? Wadyo ko'y gusto ni mo. Gusto lang ko nga magkauyab ta. Bati mo guning laki ta nga watay uyab ba, di ba? Gusto kayo? Nahibaw man ko nga wa kay gusto na ako. Pero, ipaniguro na ako nga makaton kara sa paghigog man ako, Jess. Tungod kay magbinuutan ko diha ni mo. Og ikaw ray akong higugmaon, ug wa nay lain pa. Ha? Mano Rita? Mano tagmutal? Uday. Mahal man ka ko ni mo. Busa, ay ko balibari ha. Magmotel ta. Oo. Dili ta kabalibaran, uy. Sige. Dad ako bisag asa pa nimo gusto. Oh, sige, tana. Imo to ha, Gamukha tunay tao niyo, nga, uy. nagtanaw ninyo. Sabo di, uy, no, sige. Ala, na sige, padayon mundo ha. Pakasal dayon mundo ha. Pakasal dayon mundo ha si JC ug Nora. Oh my gosh! Mga kasama ang kaagi ni Nora dinhining tulumanon. What's the style? Nagpakasal dayon style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.